Presa to nilingi lang ako kadali sa gilid. Wala ka kabalo sa imong atubangan ni brake na di ay. Mga 1 hour lang na nata sa padada. Biguan nila sa trako. Ay, na-board na ko. Ay, yun sa naman eh, Coronadal. Kung napansin diri sa Coronadal, halos tanan tao naka-helmet yun sila. Niabot lang may Coronadal, nagsaba-saba. So kani silang tulo naka-intercom ni no. Ako ra jay wala naka-intercom ani sila. So kamo lang akong kastorya karon. Nami diri karon sa Vista Mall, Mintal. Mo ni among line up karon. Do ka MTO3, MTO7 si Mojo. MTO9 si Sir JCP. Grabe na libak na ni tulo mo sa kuha. Nagsalig kay na intercom ba. So tara, let's go. The way na may karon. First time papunta ko ni na mo ato sa Coronadal. Sabay ta ni Sir sa iyang lakaw. Murag na ato to siya agenda dito sa iyang hometown. So na nami diri karon sa Turil. Ang among ride jud gitanaw na ko sa Google Maps around 4 hours. One thing na ganahan ako ani na ride, di ko ma-pressure no kung mag-ride may nila chill lang ang pacing na mo. Ambot lang unya kung chill pa ba ni. Mas pasay San Miguel na ta. Dati gina-bike run ako ni dire. Pero kapoy kay ito na time kay ako mga sabay ato puro mga bikers na dyan mismo. Tapos ako na baguhan pa. Grabe akong hangak. Syempre lahi ba ng anad na dyan mag-bike. Taas na sila stamina compared sa mga new rider. COVID time to siya naitabo na nagbike mi diri sabay sa akong mga tropa. Niadto mi sa Santa Cruz. Nagsugod mi kadlaw na to mga 4 AM ata to. Naabot mi sa Santa Cruz around 12 na ata. Dagan mo ko kag i-consider pag magbike ka. Para sa ani ang dalan abi ni mo straight pero pasaka day ni siya. Uyuga dyan sa dalan dari padulong Digos eh. Mura siya kabalod-balod, makadagdag siya sa kapoy. Mura kag gibunal-bunalan ani. Compare dito sa Baganga, mas okay ang dalan padulong Baganga. Ang sementado nila straight lang siya tapos smooth. Mojo. Gapo dyan kita na ni ang MTO7 no? Naka lowering kit po na iyang MTO7. Friendly siya sa mga hindi pinagpala sa height. Parehas na to 5'5 raman ta. Although mas ganahan ko itong stock height sa MTO7 kay ug kani siguro masayad-sayad ni siya ba. Maagi kag humps or mga lubak. Napay possibilities na ma-damage imong engine no? Nang nakasuya lang aning mga MT series. Halos duol lang og gas consumption. Sa kay reason na gusto nila ipa-upgrade ang mga MTO3 user sa dako na CC. Santa Cruz 52 para tuwa silang gas diri eh. Sir JCT oh. Mojo na akong ganahan diri sa Santa Cruz no. Ang dalan lang dili nice. Kay grabe kabalod. Sakitan na naglikod si Mojo oh. Palahi na po datong rota karon, dili na ta sa Buda. Lagi ni magtanaw-tanaw ta sa gilid ba. Dapat always active jud atong mata. Presa to nilingi lang ako kadali sa gilid. Then wala ka kabalo sa imong atubangan ni brake na di ay. Medyo nang kadalasan ko sa disgrasya no. Kaya wala ka nag-expect. Pura na mangking na. Di ka mag-expect ba na muhunong tayo ang sa atubangan ni mo. Kampante ka na dire-diretso lang yung dagan. Tapos na mo kalit o tabok. So kana ako po na siya na risk kung mutanaw ka maski pila lang ka seconds sa imong tapad or sa gilid. Mong dapat active jud atong pagtanaw karon.
Kaya to. Yung 170 na lang man. Or siguro nabitin na to pag sirit. Sugod ta sa 4. Lahi ako ting MT dyan. Gusto dyan niya na always ka nasa low gear. Na medyo kay paminawan ng MT-09 mo sirit mo. Dili kay siya common at tingog. Kay inline 3 siya mostly, inline 4 dyan ba. Si MT-09 first dungog na ko ani, mura siya sakyanan. Grabe na kung ka na sports car ba. Mga 1 hour lang na nata sa Padada, gikan Davao. Bibuhan nila sa trako. Saan mo nilang idala? Makasabot yung ng mga yung bomba ba. Kay maski ako dati, nga anak po ko makakita kong big bike, ma-amaze yung ko. Samot na kay ang tingog niya, hindi siya usual na madungog ni mo ba. Samot na ang kay Sir JCT, ang tingog niya wong wong, dami kay paminahon. Ay, na-board na ko. Anak sila dito maka-board pagka declutch mo ang ginadala. Para sa kuha, kung moingon sila kay nga wadyo sila ka-drive og manual. Kay maski ako, manual ni. Maski pag sa sakyanan, maka-feel gapon ko og katugon. Or siguro kay pagka long ride, nag-cruise na lang dyan yung speed, ano? Wow, kagwapo. Saka na mountain. Banate Mountain. So mga to, kailangan na dyan ako ilisan ang chain sa atong motor. Isa po sa reason na nag-change na ko dayon sa chain kay nailong ride. Huwag isa pa, delikado siya. Takabalo ba buungot siya ba, tapos malaki mong rear wheel, so possible mosayaw. So mga to, nag-change na ko para at least safe ta sa to ang biyahe. Kasi ulak mong siya ba. Pa-picture po data may dire. Nice ang view sa taas, kaya makita ni mga baba. Oh, nice kayo ang view. Agiyan pa jud MT-09. Gwapo na ang view, mas ni gwapo pa jud. Ah, okay, mag-breakfast pa mi. Dire. Grabe jud ni kaya gayaga na ko mga kauban. Pasana jud ni si Mojo, grabe jud ni. Love trip jud kining ride. Check sa nato daan ang place overlooking man gud siya dire. Alright, so take off na mi. Wala akong ganahan sa MT-03 no. Kay sa kagaan niya, dali ra kay siya i-maneuver. Very nimble, kung mawala siya ang term. Dili siya bitinon sa mga big bikes na kanang mga 400cc and above. Dili siya bitinon. Maski pag mosabay tag mga 600cc, kaya ra gyapon sa MT-03. Isipon nimo 300cc lang si MT-03. Gaan kay siya sa kurbada. Ka-testing ko atong Triumph. Gikurbada na ko siya for the first time. Nabaguhan ko kay bugat siya. Siguro kay dako iyahang tire. Bantog ingato iyahang behavior. Sir, morning. Welcome to Sarangani. Hawa na kay ning dalan dire. 6 lanes. Mostly gaagi ko diri sakyanan mo gamit. Mas ma-enjoy siya din mo pagka motor mong gamiton. Gabi paminahon sa backfire ng motor na to Sa ni POV na lang na itong ride. Lahi dyan na di kayo ka makastorya pagka di dyan kayo ka makatarong og storya ba sa kusog imong dagan. Pero si Reed, maski kusog iyang dagan, makastorya gahapon siya. Pero given na anad na po si Reed, basic na dyan kayo ba na sa yaha. Siguro kita sunod pagka anad na po ta.
Siyo na lang kainis ato kanilang rota na mo dili kay siya ingon na Bugnaw no. Mura na po siya Davao. Init. Dool-dool na po demi sa Jansa no. Suga po dato sa kinahan na to Nagdali man siguro to. So nata sa Jensen karon ug natugayan may kay na flatan si Sir JCT. Gusto mo makakita ato na part, pwede ra niyo tanawon sa vlog ni Sir or sa vlog pod ni Mojo kay gi-vlog to nila. So check lang ninyo. Sirit na si Sir. Gigamitan lang niya silat iyang tire. Hawa na diri sa Jensen. Last time dili pa to okay ang dalan diri. Bali under construction pa siya. Way back mga 2021 ata, 2022. Agi ko diri. Karon gapon ilang ang dalan no, kompleto na. Pagasa may daan para dili mabitin ang ride. Grabe gikapoy na ko. Dali makakapoy si init kumpara kung dito ta sa Buda, Bugnaw. Pero so far nalingaw pa tinuon ko. Kung tanaw na tong right na to, gapo kayo ba? Mutang unsa na siya na Mount Apo man siguro na. Karon pa ko kaagi diri, tukad-tukad. Ako kayo siya na field open kayo. Pinyahan man din ni. Yun sa naman Coronadal. Dali ara de. Dol naman de ang Coronadal. Kung gikan sa Jensen. So far wala pa ni sakit akong likod. Okay pa kayo siya. Gwapo ilang pag welcome sa ako no. Kumpara sa Davao. Pila kay naadyo siya design. Okay, so na picture sa may kadali. Then lakaw na pod me. Gwapo din dalan diri oh. Mura pa siya padulong Davao Oriental ingani na scenery. Top speed 4th gear. Ano na yung Coronadal City. Pero wala pa kayo nakita ng mga buildings dyan no? Except ana bago pang gi-construct. Dara nagsugod na sila ay all home. Parehas ato ang gi-take offan dito sa Mintal. Si Coronadal mura lang po siya Jensen no? Straight lang gyapon siya. Tapos sa mga malls nila nala sa gilid na pay Toyota Mas gwapo pa ilang stoplight kumpara sa Davao. Ganun mas gwapo man ang traffic light diri sa layo kaysa sa Davao. Mas ma-appreciate yun na ba kay at least dili na ka maghula-hula kung sa kakadugay maghulat. 66 seconds pa. Kaning Coronadal pwede pa tamo agi dito padulong sa Kidapawan, Manata. Pero nice si ko no, dagan siya mga buildings dyan. Pero kung napansin diri sa Coronadal no, halos tanan tao naka helmet jud sila. Kung napoy food panda di ay kinabay uban parehas dito sa Padada. Mga tao dito dili kay naga-helmet pero diri na siya ko naga-helmet tanan. Or siguro kay nana po jud ta sa sentro no. Saan? Sawa ay. Output tuara ngatek nag-sticker si Mojo wala ba ya sa ilaho ka na dato kay na ang galing niabot lang may Coronadal nagsaba-saba mga sa may guys kay gutom na tama-tama lunch time na pod.